dili na ta maglangay-langay, dili na ta magluya-luya sa atong pagpangalangin. Amen. Ang atong programa mga kaigsunan karon nagsugod ta sa Enero hapon sa atong 10 days of prayer. Atong kipasalamatan mga kaigsunan ang Holy Spirit nga gitagaan niya kadasig nga nakahimo kita karon sa pag-ani mga kaigsunan. Ninitag na naging diri pagpangita sa makapabuhi. No? Pagpangita sa makapabuhi. So, sumala pa ni Ellen G. White nga kung adunay tao nga makapaluya sa imong pagtuo, likay na distansya ka gamay kay makapaluya man sa imong pagtuo. Di ba? So, kagayon dire. Ang labing uling lumunggasan ni Jesus. Kagayon, unsa pa kayo kalabaw pa ka langit tong amahan nga mohatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Sumala niya sa Lucas 11:13. Akong sumayo at magbasa ng kaisunan, unsa pa kayo kalabaw pa sa langit tong amahan nga mohatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Diha sa Lucas 11:13. Sa dili pa tamo pagayon mga kaigsunan ato ikupo mo. Dahil doon silimbaho ng mga nagkastas ang sunos na lang. Ginoo ni tagna among isurrender ang kastas sa kakaugalingon ni kanimo. Kung aduna may mga kalapasan Ginoo nagsuksok sa suksan kasing hinaot Ginoo nga imong kinikuhaon, tabangi kami nga din ang balaang espiritu Ginoo nga dagtoyo sa mga kasing makatuyo. Mo'y magadikta ka na mong Ginoo sa kabalaan kung kami nagyot sa pagpangalagan ng labing gloria. Tabangi kami Ginoo, di kahapon wala kami mahimo sa mong kaugalingon, kung wala ikaw usa. Daghan kayong salamat nga di ikaw may magpataliwala ka namin. Inintak na, daghang salamat, o kinita na mula mga panawat ko sa sigawa sa masalaan. Nagyo dali. Ginoo, ari wala ako. Ginoo, tuloy kami sa pag-ampo. Nagpakiluoy ang mga disipulo. Nakita niya kung giunsa ang pagkunikta ni Jesus adlaw-adlaw sa iyang langit ng amahan o gihangyo ang parihas nga gahom sa ilang kaugalingon nga kinabuhi. So, ang mga disipulo sa unang panahon, ang 12 nga mga apostolis nakita nila kung unsa ang pagpakigsuot sa atong Ginoo ngadto sa iyang langit ng amahan. No? Ang kinaya ni Ginoong Hesus mo distansya sa gamay, mo pahilit sa gamay siya mga tinunan, dayon magluhod siya dito, mag-ampo. Doon ay mga kaigsunan na ito, mga kaigsunan nga nabisita din, nga bisag magtindog ang mag-ampo mo, ang uban, kasi ang luhod yun siya dito sa dito, kaya kayo matatasa. Pero iyahas ito nga, kini pagpakigsuot na ito sa Ginoo. Kita doon na tayo taksa-taksa na pagpakigsuot sa Ginoo nga ato kabubuton, pero ato panikamutan sa ato lang Ginoo nga kinalan nga ato kung ginahimo, dili ko di ay nga nakapalayo na Ginoo sa ato kaugalingon na ito sa Ginoo. No? Nagyon dali. Mitubag si Jesus uban ang usa ka halandong nga leksyon sa pag-ampo sa tulo ka bahin. Ang ampo, Ginoo. Ang ampo sa Ginoo, ang sambingay sa usa ka higala nga niabot sa tungang gabi o pinaka-katapusan ini. Ang pagkinahanglan sa mapinadayunong panghangyo sa balaang espiritu. No? Kanina ay pag-ampo nga kaigsunan, dili ka mataka. Ngayon nga, sige ng ampo sa Ginoo, wak nang ipagkagati. Huwag mo gisulbara sa Ginoo ang akong pag-ampo. Mula magitubag ang Ginoong Hesus, itagapaagi, hayaan ang pag-ampo. Amahana mo, na naakas sa mga langit, sumala diya sa Lucas 11:1-13, kung ano na may walang kasulatan, ano dili mo mabitin, o pininyo. Ngayon niya, namunin diya sa pag-ampo. Kunya, mula ihabagdaan ni Ginoong Hesus, ang pinaagi sa pag-ampo, kunya, dunay pakapin na sambingay. Ngayon ba, muampo ko sa kadunga katulo, mapulan
di pa ganito pagos Ginoo mapula na hundan nag-ampo. Gisampingay ni Ginoong Hesus nga dunay usa ka tawo. Excuse me. Diha sa Lucas 11 o nga 13 dunay gisampingay ni Ginoong Hesus diha dunay usa ka tawo nga niabot ang iyang mga bisita sa tumang gabi. Unya namukaw siya dito sa tindahan kay palit siya tinapay para idalin sa iyang mga sa bisita na niabot nga law na gabi diwa siya kaangga. Unya ang kabalay ko nung balipan nga wala. Dili na ko pwede mag-apply kay niya ako sa country, nagdulog na ko sa akong mga anak. Sisi pamaliban. Dili na pwede nga aligyan ka kay plaster na ni. Kaya nabi sa akong kamang, plaster na ang akong mga anak. Tupad ako sa papahinda. Apan sa kanugayan niya pakiluoy, hagyo, mga kaigsunan sa usa ka tao, walay nahimo ang kagiyas tindahan, ibaro o iyan ihatagan. Ingana sa ang Ginoo. Kanugayan na to sige hagyo, manuoy na siya. Iyan ang ihatag. So ang himo nga sabihin sa Ginoo diya, dili kita mapulaan paghangyo niya. Dili kita mapulaan sa pagluhod sa atong mga tuhod. Kinahanglan nga ato kinahimon. Kay sumala pa diha sa Mateo na kinsa tungkol musunod ka nako, magdumili siya kabilingon, magpastan siya krus kung musunod ka nako. So wala ngayon nga, kinsa tungkol ka nako, hayahay, nag-aatamos na niya biglang lang. Kaya katong atong i-review ang kinabuhi ni Ginoong Hesus sa kalibutan, hindi hayahay. Diyan niyang pinakalisod. Yung siya ay pagaling ang mga milo, kay naapay katugan. Siya wakit siya kapahulayan. Nataro. So nakita din, diha ang sabi niya sa versikulo 5 pero sa 8, atong nabasa diha, ang gitulaan ang kagiyas ni tahan. Wala sila ay mo, iya na lang itagaan mo sa katao nga pumapali. Yan ang iyong din. Dahil gisupay ni Jesus ang problema nini nga sa tingay, wala ako'y bisan unsa sa atong paghinahanglan sa paghangyo sa Balang Espiritu. Mao nga, giingnan ko ikaw, pangayo. O maghatagan ka, diya sa Lucas 11. Gidapot kita ni Jesus sa pagayong nga pagpangayo. Ano nga? Kay magsigit ang pangayo ang nagsunan. Ang Ginoo, magsigit ang apo, wala din mahimo Ginoo, tagahan kita niya. Okay. No? Yan ang Ginoo din. Dini sa Lucas 11, ipasato ni Jesus ang napulo kabisis nga di kinahanglan nato pangayo mo ang Balang Espiritu sa atong kinabuhi. Wala ko'y nainhan pa upang suwito din siya mahigugma o gayon nga nag-auhak kanato sa pagtagat niini sa kinasingkasing ngayon. Busa, ingnan ko ikaw, pangayo o paghatagan ka, pangita, ikaw makakapla, panunto o pag-aablihan ka. Alang sa bisan kinsa mangayo, makadawat og siya nga magapangita, makakapla. O kaniya nga magatuto, pag-aablihan. Kung ang usa ka anak mangayo tinapay, kinsa nga mahana ang maghatag o usa ka bato. O kung maayo o usa ka isda, hatagan ninyo o usa ka bibig. O kung pangayuan siya o usa ka itlog, paghatagan niya o usa ka tanang. Kung ikaw, bisan sa imong kadautan, mahibalo kung unsaon paghatag, maayo nga regalo sa imong mga anak, unsa pa kakalabaw ang imong langitong amahan nga naghatag sa balaan nga espiritu sa mga nagapangayo kaniya. Sumala niya sa Lucas 11:9 hanggang 13. Ngayon, niining pipila ang mga bersikulo gigamit ni Jesus ang verb nga pangayo unong kabisis o gihataga gibukaton ang pagpangita sa duha ka bisis o ang pagtutok duha ka bisis. Tanan kini nagaliho nga buluhaton busa tin-aw nga ipakita niya nga kinahanglan kita magalihok aron mapuno kita sa Balang Espiritu. Ang katapusang paggamit sa pulong pagpangayo sa sinultihan Griego kini usa ka nagapadayon nga buluhaton, nagpasabot nga kinahanglan kita mangayo dili lang kausa apan mapinadayunon tin-aw nga gusto ni Jesus
Pukawon ang atong handog para sa balaang espiritu. Kinasingkasi nga pag-agda. Kapalo siya nga adunay na hinugdangon na kulang ka nato kung dili man kita magpadayon sa pagpangayo alang sa daghang mga panalangin sa balaang espiritu. Sa palasamang Christ of Jefferson, babasa nato nga ang Diyos wala mag-ingon, pangayo ka usa, o ikaw makadawat. Naghangyo siya ka nato sa pagpangayo, dili kapuyan na pagpangayo diha sa pag-ampo. Ang sa usa ka, nagatubo, nga tinguha sa pagdawat sa mga butang na iya, gipangayo. Huna-una sa makadiyot, nga si Jesus mismo nagasto og daghang oras sa adlaw-adlaw nga pag-ampo. Gipatinaw ni White sa matag buntag siya nakigsulti sa mga sa langit nga nagdawat gikan kaniya sa adlaw-adlaw nga labas nga bautismo sa balaang espiritu. Signs of the Times, November 21, 1895. So sa ingon dito nga wala siya magtudlo nga mangayo ka kausa tagaan kagdaghan. Ang itudlo ni Jesus na mamayo kagdaghan niya, kataksara siya mata. So kinahanglan niya kung unsa ang atong mamayo, kinahanglan atong dublihon. Iyan na batasan, utak, utuhan mo. No? So nag-iwan din. Pagpamatulog, hagit sa usa ka, membro sa simbahan. Sa naging duha ka, nag-ampo ako adlaw-adlaw alang sa pagtuko sa plano espiritu sa atong kinabuhi. Ang atong paglakaw kauban sa Diyos, dili katuhuan. Ang bunga sa espiritu sa Galacia 5, labi nga nakita sa ako kinabuhi. Sukat nga ipangayo ko si Jesus nga mapuyong manhi ka nako aron buhaton ang iyang kabubuton dinhi ka nako. O sa adlaw ibago ako pinaagi sa balaang espiritu. Mas dako ang atong kalipay sa pagbasa sa Biblia o sa pagpaapit ni Kristus sa uban o ako adunay usa ka makusot nga pangandoy nga mag-ampo alang sa uban. Dugang pa ang akong naandang pagkinabuhi nga usa kayo. Gihagit ko ikaw nga mag-ampo adlaw-adlaw sulod sa unong ka simana aron mapuno ka sa balaang espiritu o tanawa kung unsay mahitabo. So gidasin ka nga sa kuno mag-ampo ta sa adlaw-adlaw sa matag oras sud sa ulong kasimana niya experience kung unsay imong kinabuhi. So gihagit ang matapusan nato diri sa simbahan mag-ampo sa adlaw-adlaw sud sa ulong kasimana niya experience kung unsa ang nahitabo sa imong kaugalingon. So nangiyon diri mga kaigsunan, no? Pag-ampo sa pulong sa Dios nga wala kami daghang tubag sa pag-ampo o sa diha nga nangayo ka mo wala ka mo hatagi kay kautan man ang inyong tuyo. Nangayo ka mo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong lawas ng kaipo. Sumala pa diya sa Santiago 4:2 ngadto sa 3 na sa diha ipangayo ipangayo pabura sa atong kaugalingon. Tingali ang ayaw ta na, Ginoo, ano mga mugandato ako man, tuwa sa ko. Santiago 4:2-3. Nangyari rin. Minahal na lagi itong ama, palihog, pasayloa kami sa among pagpasagad sa pagpadayon nga pagpangayo alang sa balaang espiritu. Salamat nga kung isugit namo ang among mga sala, matinud-anon ka sa pagpasaylo ka namin. Kung sa may atong approve diha, siya rin Solomon, nag-ampo siya sa adlaw-adlaw, nangayo siya, kaalag lang yung pangayo. Pero ang Ginoo, santa siya, nga rin Solomon, nangayo o kaalag, di pa kapinan sa Ginoo, daghang kwarta. Ang problema lang ay pagdaghan ng kwarta, wala magamit sa insakto na paagi para malipay ang Ginoo. So, nag-ingon din, gipakita sa among hangyo kung iyon sa nato paghatag bilis sa itanyag sa Dios. Kung kamo bisan kung dautan man mahibalong muhatag nga maayong regalo sa inyong mga anak,
unsa kaha labaw pa ang langitong amahan nga muhatag sa balang espiritu ngadto kanilang nangayo kaniya suma sa Lucas 11:13. Minahal nga amahan, salamat sa imong saad nga tagan kami sa espiritu. Nangayo kami alang sa pagpupo sa balang espiritu karon o salamat sa pagtubag. Tudloi kami nga musalig niini nga saad. Gusto sa Dios nga hatagan kita sa kinabuhi nga madagayaw. Ang musalig kanato o gikaingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing mag-aagay ang mga sapak sa buhi nga tubig apan kini gisulti niya mahitungod sa espiritu nga nagpaganawaton nga musalig kaniya sumala diya sa Juan City patay 8 patay 9. Minahal nga Ginoo, salamat sa imong paghatag sa mga sapak sa buhing tubig sa mga ituo kanimo. Palihog tabangi kami nga sa adlaw-adlaw magapadayon ang among pagtugyan ngadto kang Kristo aron matuman nimo kini nga saad sa among kinabuhi. So nagingon din mga igsoon nga more prayer suggestion. Ngayon, give thanks for specific blessing and praise God for His goodness. So, nagingon po rin. So sa pagpadayon ng kaigsunan, akong hiyangin ang matagusan nato nga doon na tayo pag-apo, individual na pag-apo, atong pangayon dito sa Ginoo o unsa atong mahimo sa atong kasing-kasing sa pagpangalaga. So ako lagi dasig ang matagusan nato nga kinahanglan kanang nasa tumumahon na kinasing-kasing bahin sa pagpangalaga ng atong pangayon. Akong ihatag sa atong presider ng mga kaigsunan.